Tinapay yung isagol? Tinapay yung isagol, ano de? Aday! Nagkadyawan nga na. Ma, ano isagol mo sa kulit? Tinapay? Tinapay, isagol na. Tagsar kay. Karon mo kadung mo kana. Bagay resipe yung Pinas. Bagay mamalisa. Bagong resipe. Karon mo Tulo ko po. ina bitaw kanina. Sabon kanina. Ay mo lang yung pagiting. Hamal. Hamal mo hamal. Dagat. Kumbira ng dagat, kumbira. Sige, Bart. Bye. Go. Ano ito? Narito ba yun? Okay. Tro? Sige. Kun? Datugan? Nato no, container no. Pakuha no ba? Datugan pa, datugan pa ta. Jan! Jan! Dong! Diba, raw. Jan! Bagat, now. Bawa Jyoti Part? Awa mana mo abri part now? Kuara day inyo kami po dito sulop bawa mi dito sulop. Diara abri sila. Ha? Abri sila dia. Gahe magay kuan dia, gahe magayo. Diya dia. Abri ngina dia bisig kuan. Ha? Ngano mo lagi na ganang karon ganina pa na kita na ko baklay. Uli. Ulit mo day. Do, salamat do. Sige do. Do, ya kalente do, bye. Ay kalente ba karo. Ano mga taga nilo? Papa. Manok oh, dili pagkaon. Kumbira. Ano din kuan day. Uy. Live ka daw? Pa! Joy, dali na Joy! Mamang pala ko mamang. Ayun na. Uy. Wala. Kamay lang, sabaw lang. Kuray, post na lang. Ay pre, ito na inito sa pre. Wala pa. Doy! Sabaw ni BJ kaniya ba? Balik na. Me. Kami pud me. Kami pud. Hi, si. Lamig na lang. Tisale. Tita. Kuan me ang spaghetti. Tisale. Macaroni kaning corn beef kuan ni sa kabog spaghetti. Gilain Sa bulan. Oh, plato. Karon ko sa sa nito. Naghinawan naman na ng daya. Uy. Uy, dayan, wala na ba kay panginaw dayan? Gusto pa kanan dayan magtaktak. Pa. May nanawag diyo. Wala kay panginaw dayan ha. Kumala po kakaon. Asa man yung mais. Pa! Ikaw nang dito na daan. Kumbira. Pila si Nico. Nico anak, alibi. Wala bukod sa. Sabaw pre. Bayaw ka ni kikaon. Daw. Dara ba?
Ay, usa na ko dyan. Kaya ko lang sagi yung cake. Uy, cake na sagi? Usog na? Nalaman mo na sa nagdari. Ayaw ko tan. Uy, excuse na dati. Dili na na ito. Asa man? Asa ba sa? Ah, dali na kayo ha. Uy. Ha? Sabaw. Mukbang sabaw tay. Ako ng ulo. Step siya. Malakol mo tap. Ayaw. Bakun ka. Isa. Itiko na ko tikabe. Pinti ka. Bye. Ang gabi ba yung ba kayo? Pedre! Dong niljan kay kuha ng baso na. Mama dali nga muna. Di ko anak. Masur na ni diri ade. Mani, Say, say hi. naman murag mo ako. Nito ni mama ni mo. Yung si mama Lisa ba na? Tara ba saba ka dire? Ay, abe ka doon. Nasa ganyan luto. Anon? Ay laban diha sa. Nanti mama lalo ka. Nang na rin na pagitaan rin na. Miche. Kanang nang. Alo, biho na ba? Saan ka ninyo na? Kanot na pa dito. Sabaw na pa dong gamay ra. Gamay na ko dong. Panos? Tama na dong. Uy, asa yung kanon bas manang hita kanon. Tuwasa kaldiro. Nang, aros kaldiro nang, dara nang oh. Manang. Nang. Dara nang oh. Yapo na manang sabaw. No. Minaw na manang tawag. Manang. Nay plato Dara ba? Oy, basi kuha mo kanon na. Apa kanon to?